Gutom. Patay ka din? Usap pangingutong. Yo, what's up? It's your boy, nagbabalik. This is Boss Jumpel G of Jeffrey Films. Once again, so karon kay mula agta sa Cordoba para mutanaw sa Dinagat Festival. So, pag last year, wala ko katanaw sa Dinagat Festival kay wala pud ko na-inform. Paglag na ko dito is disco na, wala na man ang final showdown sa Dinagat Festival. So karon it's already 6:35. So ganiha lang nagsugod ang parade, mga hapon-hapon pa. So karon is basin na humana ang parade. Ambot lang kaani kung makaabot pa ba kami. Traffic diya kay tanan sa gawas. Try gyapon, pakusog gyapon dagat para makaabot mi. Mga boss, usay gidugayan. Let's go. Yo, kaluoy sa mga vlogger na traffic. Na stranded mi karon diri sa traffic. Pwede traffic ka na gid wala man nilihukay. Yo, what's up? Kuya daw karon si FF o kuya po na ako karon si Noisky. Ang iyahang ang ex ni Charot. Nami karon diri sa Cordoba. Unsa gigan kinani? Roro Cordoba Roro. Kay na ang event karon is Dinagat Festival. Then nilaag mi so medyo late kay mistanan kay akong kauban. Nagsabot mi na mga rimi diri pero gikatulgan mis panuway kani. Tagwa mi gulat sa balay. Kwarta na. Sorry na ta. Kana man laag ba niya? Wala bitay kwarta bitaw. Lampaw. Relate ko. So lakwat siya lang sa aming ani, bahala pala yung kwarta wa. In our beloved municipality of Cordoba.
Karong gabi una, kami nagkatigom og nagkahiusa. Aron dugang magmakahuluganon ang among pagsaulog sa among kapestahan sa pagpasidungog kang Senior San Roque. Amo karon sa ulogon ang ikakawhaan katuig sa among Dinagat Festival. Ladies and gentlemen, to open the 20th Dinagat Festival 2019! And to officially welcome us tonight here in the 20th Dinagat Festival. Let us welcome once again this year's Dinagat Festival Queen in their showdown competition! ug duyog Kamusta sa maayong Kamusta lingkod nimo? panahon. Ato ang takpakan Nagtukong ang rami dire. atong mahal na patron, Senior San Roque. Viva! Senior San Roque! Daghan kayong salamat sa Ginoo. Muna, una sa tanan, Magawit, magdayeg, magsayaw kita Samtang magsaulog ka sa pista Sa atong lungsod, sa Cordova Subay sa naanlaan ang kultura Magawit, magdayeg, magsayaw kita Samtang magsaulog ka sa pista Sa atong lungsod, sa Cordova Subay sa naanlaan ang kultura Atong banhawon kaming tradisyon O pamatasan nga Cordobanon Labi na sa tong kulturang pangisda Nga maoy naman kang ilang pangita Dinagat, dinagat, kapistahan Sa siyang nuyugan ka sa ulugan Dinagat, dinagat, kapistahan Sa siyang nuyugan ka sa ulugan Dinagat Kamusta man ang pagtanaw sa Dinagat Festival? Okay kayo, lingaw. Sakit sa lubot. Ano naman? Sakit sa lubot. Sakit kaya lubot sa mga pagpanlingkod kay. Ang mga kan ba, mga bato ba kay mga tusok na sa lubot ba sa? Labaw ba? Unsa sa? Kung mapuno pang lubot sa bato, napuno na sa bato. Ay agbar bitaw do murag na sudlan na magitog bato yung mga Wa jud mi magmahay nga yung Tanamis Dinagat Festival kay indot kayo grabe kay tanan ka effort ang mga dancer, mga contingent kay grabe kay gasto silang mga props. Yo, what's up mga boss? I'm back. So mga boss, nakita na to
ang mga performance sa kada barangay ngadto sa Cordoba. So 13 kabok contingent ang nisalmot sa Dinagat Festival. So nindot kistanan ilang mga dance routine, halos sila tanan perting maayuhang manayaw, nindot kistanan ilang mga gipakita nga performance sa Dinagat Festival, halos sila tanan gid puro jud nga nindot gis tanan. Maglibog ta kung gisay pilion na to, kung ako lay mahimong judge, maglibog ko kung gisay pilion na kung padag-on. So na ako'y pinaka-bet ato katong second to the last nga ni perform ang Barangay Ibabaw. Then wala ko mag-expect, sa ako lang unahon na is sila gid ang karapat-dapat nga makadaog. Then sakto gid ay ang akong natag-an gid nako, na-predict gid nako ang champion. So congrats dai sa nakadaog as grand champion ng Barangay Ibabaw, Cordoba. Congrats sa tanan sa mga nisalmot pod. Then ditsa na to kalimtan ng mga gusto magpa-shoutout sa akong vlog. Shoutout dai kay Lloyd Taghoy, Kyle Bacasmas, Jan Avila, Alisa Fernandez, Zaira Kisha Arsena, Fuentes Rico Baring, kay Seren Valdez, Nimpa Amistad, Nins Open Vibes, Jan Steven Casinto Katian, Prince Jiclens Tampos, Jackie Jackson, og pinakalas si Reggie S. Sanchez. Mga boss, daghan salamat sa nagsubaybay sa akong YouTube vlog, o daghan salamat sad sa mga nag-subscribe, sa mga active sa akong YouTube channel, sa tanang mga nag-subscribe. Daghan kay salamat ninyo sa mga supporters, sa mga active nga viewers. So karon ang akong YouTube channel is hapit na maabot og 15,000. So pila na lay ko lang makaabot na gid ta og 15,000 subscribers. So congrats sa akong kaugalingon, congrats sa tanang mga nag-subscribe. And daghan kay salamat ninyo, adyoy sugod sa akong kalipay sa inyong subscribe, sa inyong pagsuporta nako. Sa mga boss nako dira nga wala pa naka-subscribe sa akong YouTube channel, please visit Junfel Hilig and don't forget to click the subscribe button and notification bell sa kilid, i-apil to click. So guys, daghang salamat sa pagtanaw sa akong YouTube vlog and see you in my next vlog. Bye bye.